Kumusta og maayong pagtanaw sa ato ang Bisaya Cheese tutorial o part 3 nato sa Philidor defense. Unya E4, E5, Knight F3, D6 ang gitawag og Philidor defense. Unya D4, Knight D7 ang hanham variation. Unya Bishop C4. Halimbawa, mo move siya pawn h6 para imong kabayo di makarhi. Ang ibuhaton nimo imong pawn kaon ka siyang pawn sa e5. Siyempre bawas ka na siya, pawn captures e5. Sunod buhaton nimo, sakripisyo ka, bishop kanon ang pawn sa f7 check. Siyempre kaon mo dyan ng king sa imuhang bishop sa f7. Kaon sa ga sa pawn sa e5 check. Di man siya makakaon kay makwinless man siya. So sunod buhaton ni ana, duol siya dari napita or dari napita. So ato sang hisgutan kining king e6. Sunod buhaton nimo queen d5 check. Wala yung katakasan diring dapita or diring dapita. So for example, yang king mari sa e7. Imuhang queen mari sa f7 check. Siyempre, walang katakasan mo ginayang king, balik na siya sa d6. Nya, sunod buhaton, knight c4 check. Ugmana na siya sa c6, mati na siya. So, arhira na agad siya sa c5. Sunod buhaton nimo, queen d5 check. Wala yung katakasan gihapon diri sa b4. Bishop c, bishop t2 ka check. Wala yung katakasan dari sa a4. Checkmate na sa siya. e5, siyempre dari na siya. Ang ibahato nimo yung kabayo ay butang diri. For example, kanon ni mga kabayo sa iyang king, ang way buhaton nimo imong queen butang sa d5 check. For example, dari siya padulong. Buhaton nimo dari ka sa f5 check man na siya. Anya mutungas man na sa danapita, nya mo check man ka. So nya bishop b4 queen d4 ka kay aron inig-open ana matay ang queen. So yung bishop di kaon sa imong kabayo, pawn kaon sa iyang bishop. So sunod buhaton niya aron di siya mamatay ang queen, dali siya dapita. Queen d5 check. Maling kaikasan, di rin napita kina sa f6. Queen, f7, sacrifice ka. Pagkaon na yung mga kabayo. Kaon na si kabayo. Bishop, c4, check. Maling kaikasan, kaon sa pawn. Yeah, mati na siya.